and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Aniya, ani kinapos nga sumpay ning sugidlanon. Anastasia Kinsaga. Kinahalaluwaso na to nga itong mga kaugalingon! Toy! Maulit kita ng kapatid yung maulit na sa to! Pero, masabkon mo tindog si Anastasia. Padayon man siya siyang pagrosaryo. Usaw man na to, ani? Unos lang di ay! Unos lang di ay! Giagiantag unos! Padayon sa pagrosaryo! Ay, salamat kita! Unos dito! Ay, unos na to, kinawa ang hangin! Ay, nihinay ng uwan. Pupadayon tas pagrosaryo. Hipusan na ninyo ang trapal, hingon man ang tent. Dili na ni uwan. Nakita mo na ang gahom sa pag-ampo. Salamat, An. Pero ang tinuod, mikubag maayo nga akong dughan. Kakusog sa uwan ka ganina, yun man hangin. Pero unos lang to. Pagsuway, unsa kalig-un ang atong pagsalig sa tuwa sa langit. Sorry gid kaayo, An. Okay lang. Nalipay ko nga, nakapugong ka sa imong kahuyang. Ug labaw kong nalipay. Kay wao sa bubiya si mama nimo. Kay wa ka mo biya. Mama na nato. Ha? Masuko ba si mama basta dili ka mo sampit niyag mama. Gusto ka isumbong ta ka. Gusto sabda kang masuko nako si mama nato. May katawa ba ya? Pero abi mo ganina, hapit dili ko madungog ang imong tingog nga mutubang nako sa pagrosaryo. Sorry na god. Wa man ko masuko gud. Naluoy lang ko. Naluoy ka nako. Oo. Dili ko gusto nga magpadaog ka sa imong kahadlok. Manerbyuson unya ka. Unya mag-breakdown. Gusto kang musunod ni Wena? Si Bako Pues, kinahanglang ipakita ni imong kaisog. Tungod kay dako ang imong pagsalig sa gibutan sa tuas taas. Hala, Jay, nakakita ka ni Wena? Wa ra ba? Tingalig mi unas pagpauli. Ay! Pagina sa paglakaw bilay, oy! Kung sa mga ay kikutasan naman kung ginapas Ay, ni mo! dali diha, Manoy. Namalaka lang ko tingalig na basa na rontong atong bay. Unya, unsa man di ay wadi ka manira sa bintana! Ay, murag ako man tong gipanirhan pero nalimot kong napanirhan ba yun ako o wa ba? Oh, uy, hala Manoy, hay man ito suwina. Uy! Hala! Tuod na! Murag wala ko magkakita ni Winas Kapilya! Wa mo sambat si Winas pagrosaryo na to, no? Wa tingali kay wa man ko magkakita niya! Hala, di naman ito siya sa dihang ni Unos. Hay, bida sa ning babayhan na. Nakahasol naman hinoon na to. Ay, magdalit amilay! Magdalit ta! Kinala masusi na to kung hain si Wina! Ma, ako nang ihatod si An. Nasige anak kay daghan man sabing magkuyog sa pagpauli. Nalabay di ang mga trapal no tungod sa kakusog sa hangin ka kanina. Oh, mao lagi, Anastasia. Pastilan gikuyawan ko kay nagtuo ko nga mao na to ang bagyo. Parehas kita hunahuna kap. Pero giluom ko lang akong kahadlok. Kay masuko man gud ang akong mahal. Ay, lalaki ka, Jay. Busa ikaw may unang magpakita og kaisog. Di na lagi to mausab, ma. O, kay lalaki ka, kinahanglan nga ikaw maoy lauman sa imong pamilya. Kay way laing sandigan sa imong pamilya, ang padre di pamilya ra gyud. Ayaw na lang kasabi si Jay, ma. Ay, dili man to kasaba day Anastasia. Pahinumdom lang ba? Sige na ninyo, ma. Kap, ihatod ko ng akong mahal. Sirado na malagi ang tanang bintana, Milay. Ay, maayo hinuon. Waday ko makalimot sa pagpanira. Oh, hala, Manoy, ang kwarto ni Anastasia. Oh, nga naman. Dali Manoy, maghinay tagpaingo sa kwartong Anastasia. Murag dunay tao. Dali! Ha? Uy, sige, dali.
Kalito na itong abli ang puntahan. Sige. Oh, win na! O, saan ka nag-ibang gibuhan? Ang ngayon kay Kumano! Usa ko yung ngayon. Ang iyon sa imo kabuang. Ang dili ba na imo? Bridal gown man ni Dayan. Imo nang gisokod! Oh! O ganong imo man kunong gisokod nga dili man ni imo? Ha? Naibaw ka ba? Nga gisiguro gani ni Jay nga dili mabasa kay alang nila sagrado kining maong gown. Oh, no. Unya giyano-yano lang nimo sa pagsokod. Do. Naibog man ko. Naibog ka o gusto lang yun nimong interesad? Unsa man na, ma? Lalo alang ko. Naibog manggod ko. Waya no. Wina ba minaw? Butang gani nga dili imo, dili nimo hilabtan, ha? Kung wa ka pa'y interesting maong gown, nga nung misod ka man gyud dinha sa kwarto sa akong anak. Able man! Uy, nga namihilak man ka. Suko man si mama. Kusabaan man ko. Ay, tilan. Sayo pa sa pangimong gibuhat. Hala, pangayo pa saylo ni mama nimo. O nga to kang Dayan, ha? Dili ba maayo ni imong gibuhat? Manabitaw ko mangayog pa sa ilo ni mama. Ngayo lang unya akong Anastasia. Ikaw ba? Nagpabongbo ang raman tingali ka? Uy, Milay. Ganon din hinaman siya sabay. Nganuwa man siya mosabat sa Rosario. Dito man ko sa kapilya, ma. Nya, midagan ko din sa pagkusog sa awan. Akong gisiradan ang mga bintana nga abli. Unsa? Lagi! Busa man gani ko. Mo tumisod ko din kay ngita kong sininang daan ni Anastasia. Kay basa man kay akong gisulob. Unya, naibog man ko, ana. Ambot lang yun mong babayana ka. Bebe, ang binanggaon, hubuan na kay balikon ko nigpilo. Hubua! Oh! Ha! Makalagot! Tay! Suko man si mama na ako. Hay. Nasuko, gyud. Kay dili man maayo ang imong gibuhat. Oy, paminaw. Sa sunod gani, oyo pang hilabot. Kasabot ka. Gisulob ni Wina ang bridal gown ni Ann? Maogay akong naabtan nga isukod na yun unta. Unya, wa ka to magkahugaw ma. Ay, ambot lang yun. Ambot lang yun, Jay. Ang ako nabalakan, kay basig nagkahugaw na to. Wa man gid ka masulob ni Wena ang bridal gown. Ngano nagkahugaw man? Ayaw kalimot nga dili parehas itong panabot si Wena. Nagduda na gid ko niya. Akong pagigsultihan si Wena. Oh. Nias Dayan, Wina. Wena, ngano wa man ka matan-aw na ako. O ngano nagkadugo ka man, ha? Sige, day. Diyan ta mundo, ha? Para magkasulti mo maayo. Wena, wa na si Uncle. Pero padayon kagihapon nagduko. Nagigsulti ko nimo busa tan-awa ko. Wena! Ngano may biya ka man? Wena, makigsulti pa ko nimo! Di ta kakasab-an, Wena, wa ko masuko nimo! Wena! Oh, nga daw man to. Mitali man tong sod sa iyang gihigdaan. Wa gani mo tan-aw dihang ako sang gisangpit. Ako sang giingnan nga mo tan-aw na ako kung nakigsulti ko niya. Kalit hinuong tindog, inya gibiyaan ko. An, murag di na gid maayo nga kumpiyansan si Wina da. Nadlukig ko nga may daotan siyang buhaton sa adlaw sa atong kasal. Atong iampo nga dili ka na mahitabo, Jay. Unyag dili madag-ampo, Anastasia. Mao bayay kanunay nga iwali sa pare nga atong pag-ampo mahimong matubag dayon, mahimo sang madugay pa. Unsay mahitabo kon matuman ang gikadlukan ni Jay, una matubag ang atong pag-ampo. Wa pa mo abot ka ng hikayuna, ma. Maghuwat ka pa di ay nga moabot ang gikadlukan natong mahitabo. Mo na sab tingali ng hikayuna. Ngayon yung makita unsaon ko paglaban ang akong katungod. Nalakaw sa panahon. Ang super typhoon na mas kusog pa sa Yolanda miusab sa iyang ruta tungod sa kapaspas ni ining mitadlas sa kadagatan. Ugma,
Masinati na ang kusog kaayo nga haguros sa hangin nga magdag kusog nga uwan. Yun man storm surge. Kinuo ko, kailan masayad ni ini si Kapitan. Hala, uy, ugma na di mo abot ang bagyo. Unya sa sunod adlaw, mausap ang ilang kasalidayan. Pero, importante nga masayran sa Kapitan kini maong balita. Aron makapangandam siya sakyanan nga masakyan sa taga-dinhi, palayo sa dagat. Storm surge kuno. Dagkong bawd nga mo abot dinhi sa among dapit. Ay, Ginoo ko. Asa ka na to ibilin ang mga hayop pagregalo alas sa kasal. Manghangyo tas kapitan, nga kung doon na may sakyanan, iapil itong sakay ang mga hayop aron dili sila mga lumos. Why hayop nga isa kay sasakyanan ma, angkol? Pero mga lumos o niya ang mga baboy. Ingon man ang mga kandeng Anastasia. Usa pa may gamiton alang sa inyong kasal. Madawat ka sa inyong konsensya, ma. Nga imbis tao mo'y angay luwason, unahon ang hayop. Oh. Ibilin ang mga hayop. Ang tanan nga alang sa among kasal. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!